bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa ani, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Maayong adlaw sa tanan, mga suking tigpaminaw sa atong programa, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Diri sa Ultimate Radio Station, 89.7 kHz, owned and operated by Sir Jade Oscar. Philippine Standard Time, alas 5 sa kabuntagon, Septembre 21, 2024, adlaw nga Sabado. Kini ang inyong higala nga si Bainay Gumamila,
or Dr. Laura Ares, usa ka Doctor of Environmental Science. Karong adlaw, atong tukion ang 5 kapanginahanglanon nga batakang gikinahanglan sa matag usa sa ato. Kining nga mga panginahanglanon mao ang pagkaon, tubig, balay, panglawas ug edukasyon. Atong susihon ang mga isyu ug kabalaka nga naglibot niini ug unsaon nato kini pag-atubang aron masiguro ang kayuhan sa matag usa. Ang pagsabot sa maong panginahanglanon ug ang mga hagit nga nag-uban niini makatabang kanato sa paghimo og mga lakang nga mas epektibo ug makahatag sa matag usa og mas maayong kalidad sa kinabuhi. Pinaagi sa panag-uban ug pagbansay, magmalampuson kita sa paghatag og solusyon sa mga problema nga atong ginaatubang. Dili lang kini usa ka pangutana sa pagtagad sa panginahanglan, apan usa-usab kapanawagan sa aksyon alang sa mas maayong kaugmaon. Magpadayon ta sa pagtan-aw sa mga aspeto sa matag panginahanglan ug sa pag-ila sa mga paagi nga makahatag og mas maayong solusyon. Salamat sa inyong pag-apil ug pagtagad niini nga importante nga topiko. Pero sa dili pa nato sugdan ang atong topic, magpasalamat kita sa atong mga kauban ug sponsors nga kanunay nga suporta sa atong programa. Daghang salamat. Sponsor number 1, Laurential Boarding House, nga nagtanyag og barato, limpyo, sigurado nga safe ug malinawon, nga naa nahimutang sa Labangon, Cebu City. Gipanag-iya ni Dr. Rene Ares o Dr. Laura Ares. Para sa dugang sayuran, please dial 0991-226-9127 or 0920-417-7660. Sponsor number 2, 7-Star Soy Sauce. Ang lamian, makatagbaw nga soy sauce ni Dr. Roy Sasam. For more information, please contact 0917-507-8793. Ang sponsor number 3, Manok Bioenzyme, invented by Dr. Marlon Saison. Diin, 21 kaadlaw hangtod sa 23 kaadlaw, pwede nang mabaligya sa kamerkaduhan ang imong manok sa eksaktong gibugaton. Pakisayri og tawaga ang cell number 0923-365-5734. Sponsor number 4, Human. Kini nga produkto makaayo sa yuta nga nadaot na sa chemical. Makapabalik kini sa kahimsog sa yuta, makatabang sa pagpadaghan sa ani. Please contact Dr. Christian Sudario or call cell number 0918-516-4125. Sponsor number 5, The Suday, bioenzyme para sa mga baboy, invented by Dr. Marlon Saison. For more details, please contact cell number
5734. Sponsor number 6, Atomic Ball and Tile Cleaner ni Dr. Elise Batukan. Diin makapalimpyo, makapaputi, ug makapahumot sa atong bowl ug tiles. Please, tawag lang sa cell number 0917 775-5885. Sponsor number 7, CJ Car Enterprises. Para sa inyong panginahanglan o construction materials and services, this is owned and managed by Engineer Edward Campanar. For your order, please call cell number 0918-911-9801. Kini ang atong topic, ang 5 ka panginahanglan sa usa ka tawo o ang mga isyu ug mga kabalak-an. Ang unang panginahanglan, mao ang pagkaon. Ang igo nga nutrisyon importante para sa physical nga kahimsog, pagtubo ug kusog. Ang mga isyu o kabalaka mao kini ang kakulang sa pagkaon. Kakulang sa igo ug luwas ug nutritious nga pagkaon. Malnutrition, ang kakulang o sobra sa mga nutrients nga kinahanglan sa lawas. Ang kalisod sa pinansyal, ang kakulang sa kwarta nga makapalit sa maayong pagkaon ug ang kaluwasan sa pagkaon, mga problema sa kontaminasyon ug hygiene sa pag-produce ug pag-apod-apod sa pagkaon. Ang ikaduhang panginahanglanon sa usa ka tawo mao ang tubig. Luwas ug limpyo nga tubig importante para sa hydration, sanitasyon ug kahimsog. Ang isyu ug kabalaka sa tubig. Numero 1, ang akses sa limpyo nga tubig. Daghang lugar ang nakalisod sa pagkuha sa limpyo nga tubig. Ang ikaduha, ang pollution sa tubig. Kontaminasyon gikan sa kemikal, basura ug pathogens nga nakaapekto sa kalidad sa tubig. Ang ikatulong isyu, ang kakulangan sa tubig. Limitado nga pagkahuman sa mga rekurso sa tubig tungod sa kalikupan o klima nga pagbag-o. Ang ikaupat, mao ang infrastruktura, ang kakulang sa pasilidad para sa pagtipig ug pag-apod-apod sa tubig. Ang ikatulong panginahanglanon sa usa ka tawo mao ang balay or shelter. Kinahanglan luwas ug maayong pahayahay nagahatag protection gikan sa mga elemento ug base para sa kaayuhan. Kini ang mga isyu sa balay. Numero 1, pagkawalay balay. Ang kakulang sa igo nga panimalay nga naghatag sa dili luwas nga kahimtang or taas nga gasto sa balay nga maglisod ang uban sa pagkuha og maayong shelter. Ang ikatulo, overcrowded. Ang kakulang sa lugar sa mga unit sa balay nga magdala sa dili maayong kondisyon ug ang kalidad sa panimalay, mga isyu sa standard sa pagtukod, kaluwasan ug maintenance. Ang ikaupat nga panginahanglanon sa usa ka tawo mao ang panglawas. Ang akses sa serbisyo medikal importante para sa paglikay o pagtambal sa mga sakit o pagmintinar sa kahimsog. Pero doon na say mga isyu. Ang akses sa serbisyo, limitado
nga availability sa mga pasilidad o profesional sa panglawas sa pipila ka lugar. Ang pagakuhaan taas nga gasto sa tambal o mga serbisyo medical. Then ang kalidad sa panglawas, ang pagkalain-lain sa standards o epektibo sa serbisyo medikal ug ang edukasyon sa panglawas, ang kakulang sa impormasyon o kahibalo bahin sa panglawas o paglikay sa sakit. Ang ikalimang ikinahanglan sa usa ka tawo mao ang edukasyon. Ang edukasyon naghatag sa kahibalo ug kahanas nga gikinahanglan para sa personal nga paglambo ug sosyo-ekonomikanhong kalambuan. Ang mga isyu bahin sa edukasyon. Number 1, ang akses sa edukasyon, ang mga babag sama sa distansya, gasto ug sosyal nga mahinungdan nga magpugong sa pag-eskwela. Ang ikaduhang isyu mao ang kalidad sa edukasyon, ang pagkalain-lain sa educational standards o mga rekurso nga magamit. Ang ikatulong isyu mao ang dropout rates. Mao kini ang taas nga rate sa mga nag-undang sa pag-eskwela tungod sa ekonomikanhong pressure o kakulang sa suporta. Ang sunod mao ang pagkaangay. Pagsiguro nga ang edukasyon angay sa kasamtangang merkado sa trabaho o mga panginahanglan sa sosyedad. Ang matag usa sa niini nga mga panginahanglanon nagkahiusa ug ang pag-atubang sa mga isyu sa usa ka lugar makahatag og kaayuhan sa uban. Pananglitan, ang mas maayo nga akses sa edukasyon makahatag og mas daghang oportunidad sa trabaho nga makaayo sa akses sa pagkaon o panglawas. Mga higala, para sa dugang kasayuran, ato palawman ang diskusyon sa usa sa mga kinahanglanon sa usa ka tawo nga mao ang edukasyon. Ang edukasyon usa ka pangunahing panginahanglan sa usa ka tawo. Kini dili lamang nagpasabot nga makakat-on kita sa mga kinahanglanon sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Apan naghatag usab kini sa kahigayunan aron magpalambo sa atong kaugalingon ug makab-ot ang atong mga pangandoy. Pinaagi sa edukasyon, natutunan nato ang mga kasanayan ug kahibalo nga magamit sa trabaho ug sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Ang edukasyon usa ka importante nga pundasyon sa pag-uswag sa usa ka tawo ug sa komunidad, ug kini naghatag sa posibilidad nga makab-ot ang mas maayo nga kaugmaon. Ang mga isyu o kabalak-an sa edukasyon. Numero 1, ang akses sa edukasyon. Naay inequality. Sa daghang dapit, daghan gihapon ang wala maka-akses sa edukasyon tungod sa kakulangan sa kwarta, layo nga lugar, ug sosyal nga mga babag. Mga babaye, mga tawo nga adunay kapansanan, ug mga lumad, kasagaran ang naa sa kaapikihan. Sunod nga isyu, mao ang dunay mga dapit nga may kagubot.
Sa mga lugar nga gubot o dili malinawon, sirado ang mga eskwelahan ug naguba ang edukasyon sa daghang mga kabataan. Ang sunod nga isyu, digital divide. Ang kakulangan sa teknolohiya nagpadako sa diferensya tali sa mga adunay access o wala, ilabi na sa layo o pobre nga mga lugar. Ang sunod, ang kalidad sa edukasyon. Tungod sa kakulang sa magtutudlo or teacher shortages, daghang mga eskwelahan kulang sa kwalipikadong mga magtutudlo, hinungdan sa pagkadaghan sa mga estudyante sa usa ka klase ug pagpakunhod sa kalidad sa pagtudlo. Sunod nga isyu, daang nga curriculum or outdated curriculum. Daghang mga sistema sa edukasyon nagamit sa daan nga mga leksyon nga dili na magamit sa modernong kalibutan. May kalainan usab ang gieskwelahan o ang mga abilidad nga kinahanglan sa karon nga merkado sa trabaho. Ang sunod, ang kakulang sa gamit sa pangtuon, inadequate learning materials. Sa mga lugar nga kulang sa gamit, dili kumpleto ang pagtuon sama sa mga libro o teknolohiya ug naghatag og dako nga kakulangan sa kalidad sa edukasyon. Sunod nga isyu, ang ikatulo, mao ang inequalidad sa edukasyon. Mao kini ang mga ekonomikanhong babag or economic barriers. Ang ubang pamilya dili na ka-afford sa eskwelahan, hinungdan nga daghan ang dili makasulod sa klase, labi na sa kabus nga komunidad. Ang kinatibuk ang diskriminasyon, ang mga kabataan nga gikan sa mga minoryang grupo, lumad o may kapansanan, kasagaran maglisod sa pagkuha sa edukasyon tungod sa diskriminasyon. Ang ikaapat nga isyu, mao ang infrastruktura sa eskwelahan. Mao kini ang kakulang sa eskwelahan, the lack of schools. Daghan nga malugar kulang sa mga eskwelahan, labi na sa mga lagyo nga barangay o probinsya. Kasagaran ang mga eskwelahan kulang og maayong kahimtang ug mga pasilidad. Sunod ang pagkadaghan sa mga estudyante or overcrowding. Sa mga syudad, kasagaran, daghan kaayo ang mga estudyante sa usa ka classroom, hinungdan sa pagpakunhod sa pagkat-on. Ang ikalimang issue, mao ang pagka-relevant sa edukasyon. Dili uyon sa merkado sa trabaho or mismatch with job market. Daghang mga sistema sa edukasyon wala maghatag og abilidad nga magamit sa trabaho karon. Daghan nga graduates naglisod pagpangita og trabaho tungod niini. Sunod ang kinahanglanon sa lifelong learning. Sa pag-uswag sa industriya, kinahanglan magpadayon ang pagkat-on bisan sa mga hamtong na apan daghang mga sistema sa edukasyon nag-focus lang sa kabataan. Ang ikaunom nga kinahanglanon sa tao sa edukasyon, mao ang pagpundo
ug allocation sa resources. Mao kini ang kakulang sa pundo or underfunding. Ang gobyerno kasagaran dili maghatag igo nga pundo para sa edukasyon nga nagresulta sa kakulangan sa gamit, mababa nga suhulan sa mga magtutudlo o mga sira o guba nga mga eskwelahan. Ang usa, dili epektibong paggamit sa resources or inefficient resource use. Kasagaran, ang pondo nga gi-allocate para sa edukasyon dili sakto nga naapod-apod nga nagresulta sa mga sayop o kakulangan sa gamit. Unsa kahay maayong buhaton? Mao kani ang mga estratehiya aron masolusyonan ang mga isyu sa edukasyon. Una, pagpadako sa access. Kinahanglan nga magtukod og daghang eskwelahan sa lagyo nga mga lugar, maghatag og mga scholarships ug siguruhon nga libre ang edukasyon para sa tanan. Ang ikaduha, mao ang pag-improve sa pagtudlo. Punduhan ug palig-unon ang training para sa mga magtutudlo aron mapataas ang kalidad sa pagtudlo. Ang ikatulong nga strategy mao ang paggamit sa teknolohiya. I-promote ang paggamit sa barato ug mubo nga presyo nga teknolohiya ug i-improve ang connection sa internet sa mga layo nga lugar. Ang ikalima nga strategy, lifelong learning. Hatagan og oportunidad ang mga hamtong nga makaeskwela usab aron mapadayon ang ilang edukasyon ug magamit sa ilahang trabaho. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug hinaot nga ang mga leksyon karong adlaw makatabang kanato sa pagpalambo sa atong kaugalingon ug sa atong komunidad. Padayon kita sa pagtinabangay alang sa mas malinawon ug malambuon nga kinabuhi. Salamat usab sa inyong suporta ug aktibong pag-apil sa atong programa. Hinaot nga ang mga naisgutan nato karon maghatag og alam ug pagdasig alang sa atong mga buhat ug sa responsibilidad. Padayon ta sa pagbarog alang sa kaayuhan sa tanan. Karon nakahumano sab kita sa usa ka makahuluganon nga diskusyon karong adlaw. Hinaot nga ang mga ideya ug suhestyon magpabilin sa atong kasing-kasing ug hunahuna aron magamit nato kini alang sa kalambuan sa atong pamilya, komunidad ug nasod. Ug maghinumdom kita nga ang kalampusan dili lamang sa pagkat-on, apan sa pag-apply sa mga leksyon sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Padayon kita sa pagpangandam o pagtinabangay alang sa mas maayong kaugmaon. Mag-amping kita sa kanunay hangtod sa sunod. In days gone by,
The earth was lush and green, but humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted, as lessons weren't learned. But in our hearts, we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Datus by nice, our work's never done. We teach and we guide, with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Mollify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.